gawas na ba? Watay kalipay kay abot ang nag-uli dali. Daghan kay tag kwarta. Nya watay asawa. Way pamilya sugat ato. Pakita na to ani. Wa na problema importante. Dagkom dag kalagayan. Ay hinuon sad kining akong kalagayan sa di sa gini marakansi kay sutaparay lang. Oo, oy. Pero wala gyud ko pusladan kay. Pero So may kabutangan na to. Hibuon ko nimo kay gamay kay ka pero dagko kay kalagayan. Natural kay amo tay gamay mga income. Ana nung gina siya. Nya, bay, atong suruyon to atong mga amigo sa niya gikan pa sa gawas nga minyok dito sila. Tanaw sila tungkol sa ilang mga porma ba? Tanaw na to. Oh. Lakusuntok kay. Tambok ng asawa ba no? Kay grabe atong mga amigo. Mapakita kabot sa ila ka. Na nagtit na nga pa punuas kahoy. What? Suya mo no. Grabe hatag siya ang tulo pag ginato ka amigo. Ato pero ato dulo lakit ang tabapa lagi lagi ta doon nila kay wa man say gakos-gakoson asawa pwede og mahimo gitar rin naksanay. Matay ba hindutan ni tambok atong asawa ba no? Oh, Kaya good. maghangin-hangin gani ba habagat ay ika sa lipod na to ba? Oh, kaya kawasan kay nang kagabi tandayan Ay! ako. Oy, bay. Ay! Grabe timinga ninyo. Amigo ba sa ninyo mga Mga amigo na to. Yo, hoyo, amigo na maging may mga pares. Ah, someday. Siyempre. Ano man Kani nga nagagikan ta sa puro sa gawas ba? Oh. Kamoro bete haya kini kulay ninyo. Naamoy mga ana ba tanod. Kami ani sa tingay nila mo. Brian di kami sa gawas Dexter. Wa gini mga kalipay gini kulay na mo diri sa probinsya. Ano ka daot nyo? Uya sa taon. Sao yan yung kwarta nga di mo mungita kasawa? Pero amigo magita bayan eh. Oh, Hindi ko mahinyo nimo. Bayan ako 5,000 pa. Papuli ko gakos nimo sa para malipay sa ko. sugok! Sa pagtuon mo ba? Ikaw rin rin kwarta. Uy, milyonaryo ni sa... Di ka mo sabon! Oh. Kaya sawa lang ko sa inani na ako eh. Bisa kaya sa barko, di ko mo sugot. Talagang? Gawin, baro di ha. Ipapaliton mo kung si Kumin. Uya sa mga Bisa hindi sa pagkabarko, di ko mo sugot. Oh, bay. Timing sa gayo. Hangyo man siya, wa man siya tugte. Kamluoy na ko nga. Mahangyo sa ko ka. Pwede siya. Kasi di na lang likapos din. Di mahimo eh. Ya, ikarenay kwarta na mo kwarta bisag ingani lami pero kaga may kwarta oy kanang 5,000 ninyo. Sus inyuhan na lang na kada ko sawan di na ko ibaylo. Ah, way nag hangis buyong masig sugot pa na kaluin mo. Tara laps kay. Bay, yain na sa. Dahil yata. Kadaha may buyong oy. Takada ko ta dapat magsirsirong tata. Sana. Pwede ko sa wala sirsirong mo bay. Andi ko eh. Lakaw to miyagi. Bahala sila pagkaksa na sila dasa. Daghan dito kwarta pero ko asawa. Sa na to kwarta na to. Magite pa ini. Oh my god. Okay mga katugsok, may hapon kanyong tanano sa ako ang mga followers and subscribers. Thank you kayo, God bless kaninyo. Nada ko special guest ron sa ako ang channel Tutong Tugsok TV. Palihog kong suporta sa iyahang Dex Brian TV. og sa iyahang special guest. GY Mix Vlog. Og sa ako ang special guest ng gyapon channel. Inside TV and Boyong Mix TV. Okay, daghang kayong salamat no. Ayaw mo kalimot sa pagsuporta sa ilang tagsa ka channel kay ang amoa lingaw-lingaw ra mugna sa among una para palingaw ug pawagtang sa iyong mga problema. God bless kaninyo. Ayaw sila kalimti sa ilang tagsa ka channel. Pag comment, like, subscribe og pislit sa bell icon para kompleto mo silang video. God bless kanyong tanan inyong idols kanginan Tutong Tungso TV na ta.